Tara mga idol. Yan, nangangat lubi mga idol. Tara mga idol, yung kauban mga idol oh. Ito. Maunay kawatan sa bukid. Grabe kikuha ang lubi oh. Grabe nito. Kikuha ang lubi. Ala. Grabe. Grabe ang guya do. Nagsastor na tayo. Wala. Grabe ako pag iing nagsakto na ko no. Pag tag-iya pag iingnan mga idol nagsakto na. Wala. Asa ka kitaan ng mga idol nga. Nangawat sa glubi mga idol na nasakpan ingon pa siya sakto na. Grabe. Maon eh. Huwag hinay dito dong. Kaya ignaog ni mo dong. Papreso ti kalargo. Buyog. Naawar ko mga idol oh. Nana ng kawatan mga idol. Galing yan. Grabe mga idol no. Nakitaan siya nako idol ba nang ngawat. Ug lubi niya. Ako pa giingnan nga. Sakto ra ko no. Grabe yabda. So karon mga idol, okay ra to mga idol kay mukaon kuno sila mga idol kay gigusla na kuno sila mga idol kay wala sila pinaudto mga idol oh. Oh. Wala kuno yang mama so gipakaon lang nako lubi. Oh. Sige adto na mo daw ha, ay mong balik ha. Oh. Salamat ni Lubeya. Bye dong. Bye. Wag na amo ko na dungog sa akong kalubinhan mga idol. Namalik ng grutong mga kagwang. Oh, namalik lagi mga idol. Ate mga bataado. Oh. Naam lagi na ikuan ra. Kwaknet, di ka mo naog diha. Di ka mo naog diha. Naog. Ako'y ayon ni mga bata mga idol. Hindi manaog yun di ay ha. Be. Di ka manaog diha day. Di ka manaog diha. Okay. Ata yung mata ay, kitas kong mata.